Praise the Lord, mayong gabi sa mga anak sa Dios. Amen. O karong gabi na mga igsoon, no sana pod kahigayon nga magtuon ta sa pulong sa tong buhi nga Dios. Kung ato ang pisikal nga panglawas, nagakaon ta og mga lamian nga mga pagkaon, mo ato og mga buffet, mag-enjoy. Kung atong pisikal mga igsoon nagkinahanglan ni ana, ang atong espirituhanon usab nagkinahanglan ni ana. Kailangan nato pakaunon sa matag karon ug unya ang espirituhanon natong kinabuhi aron kini mahimong healthy o dili dali nga matakdan o dili dali madala sa mapagsulay o mga tentasyon nga nagakayabot sa kalibutan karon. Amen. O magapadayon ta mga igsoon before ta magtuon sa pulong sa Dios adto na ta sa ato ang church declaration. Okay, sabay ta. Today, I receive all that Christ died to give me. His abundant life, limitless grace, boundless mercies, divine restorations of youth and overflowing provisions. Today, I take hold of all God's blessings, healings, and miracles. I shall be transformed from glory to ever-increasing glory, and victory to overwhelming victory. And I will enter the promised land of the believer's rest, seeing His mighty restoration in each and every area of my life. I proclaim that I am God's beloved, His highly favored child, His powerful servant, and His overcoming champion. And because I am blessed to overflowing, I will be a blessing to all. In Jesus' name, Amen and Amen. Praise the Lord. Inyo ba nang gituuhan mga igsoon? Amen. Sa karon nga mga panahon na atong gikinahanglan ang pulong sa Dios, nga atong pagatun-an ug atong pagatuuhan o atong i-deklara o ipahayag sa atong kinabuhi tungod kay mao kini igsoon ang makatabang kanato sa pagbarog nga mahimo tang lipon atubangan sa mapagsulay at tentasyon nga miabot sa kalibutan karon. Amen. O ato ta sa ato ang foundation text nga atong pagkakaon diha sa Isaiah chapter 26 verse 3. Ang pulong sa Dios nagaingon, hatagan mo Ginoo ug hingpit nga kalinaw ang tao kansang hunahuna na sentro diha kanimo kay nagsalig siya kanimo. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong ug magaambot. Amahan mo nga langit nun, mapasalamaton kami. Nining matahom nga kagabion, salamat sa kahigayunan nga mong gihatag sa matag usa. Salamat amahan among ginaduol diha kanimo kining maong pulong nga ikaw magapanayag sa mga tinago nga mga kahulugan diha sa imong pulong. Ug salamat Holy Spirit amo kang gina-acknowledge sa among kinabuhi tungod kay kung wala ka wala gid kami mahimo. Talaygon ka sa walay katapusan, talaygon ka sa mga butang nga imong ginabuhat sa among kinabuhi o sa mga butang pa nga imong pagabuhat sa katapusan ng kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, amen. Praise God. Hallelujah. O karong tuiga igsoon, sama sa gi-share ni pastor ni atong last Saturday nga mao kini ang tuig sa perfect peace and protection alang sa mga katawhan sa Dios. O dili po ko gusto mo hawa niya nga magtulon na igsoon, gusto sa barang espiritu nga kitang tanan mahimong mapuno ni ana, makasabot ni ana o makasalig sa maong pagtulunan o sa maong tema nato karong tuig ang mga igsoon koy tungod kay sa gingon sa pulong sa Dios atong last Sunday nga sa diha nga imong tuuhan imo nang madawat, sa diha nga imo nang saligan mabayaw ka, imong ma-experience, imong masinati kung unsa ang pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Busa karong gabi ng mga igsoon, dili nako usbon mao ni ang ato gihapong tema hingpit nga kalinaw ug pagpanalipod. Makuha nato ng hingpit nga kalinaw igsoon ug pagpanalipod nga gikan sa Dios, sa diha nga isalig nato sa Dios ang tanan. Dili ta magsalig sa ato ang kaalam, isalig na to sa Ginoo ang tanan tungod kay nga naman siya ang nakabalo sa tanan. Sa diha nga aduna kay dakong pagsalig sa atong buhi nga Dios, panalanginan o mahimo kang magmadaugon, mahimo kang magbalahutayon, mahimo kang mubarog taliwala sa mapagsulay nga moabot sa kalibutan mga igsoon. Kay ang panultihon chapter 3 verse 5 to 6 ang pulong sa Dios nagaingon siya, salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing ug ayaw gayud pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Hinumdumi ang Ginoo sa tanan mong ginabuhat ug tultulan kaniya sa hustong dalan. Ingon siya diri, saligan nimo ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Dili nimo saligan ang imong kaugalingon. Dili nimo saligan ang imong kaalam.
Dili nimo saligan kung unsa ang imong giburugan karon. Dili nimo saligan kung unsa ang unsa ba kalipon imong balay, unsa ba safety imong lugar nga dili maduol sa kaaway, dili igsoon. Ang atong pagsalig ingon siya sa pulong sa Dios, isalig nato ang atong kinabuhi, ang tibuok natong kasing-kasing ngadto sa atong buhi nga Dios. Tungod kay nga naman sa diha nga imo siyang hinumduman, imo siyang saligan sa tanan nga mo pagabuhaton ug hinumduman mo ang Ginoo sa tanan mong pagabuhaton, tultulan kaniya sa husto nga dalan. Lig-unon ka sa Dios igsoon, tabangan ka sa Dios sa tanan nga mga pamaagi aron mubarug ka nga mulahutay hangtod sa iyang pagbalik. Kaya nga naman igsoon, nganong daghan kay mga tao karon nga dili sila makasurvive, nganong daghan kay mga Kristohanon karon nga mubalik sa kalibutan, nganong daghan kay mga tao karon mga igsoon nga imbes mo inon silang nakristohanon na maunta ko malipayon apan ang ilang kinabuhi walay kalipay, nganong daghan kay mga kristohanon mga igsoon nga sa ilang pagkakristohanon dili nila ma-experience ang kalinaw ang gihatag sa atong buhi nga Dios, dili nila ma-experience ang pagpanalipod nga gikan sa atong buhi nga Dios. Tungod kay mga igsoon, ang mga katawhan sa Dios kulang sa pagtuo, kulang sa pagsalig. Ingon ang Dios, tuuhi siya, saligi siya, kaysa diha, imo ng pagabuhaton, tultulan kaniya sa insakto nga dalan, tultulan kaniya sa lugar nga asa ka safety, tabangan kaniya sa tanan nga mapamaagi igsoon. Walang nangikinahanglan sa Dios ato nga mosalig ta sa Dios sa tibok natong kasing-kasing. Ang pagsalig sa Dios sa tibok ng kasing-kasing igsoon, kana bang moingon ka Lord, bisan unsay mahitabo, bisan mamatay man ko, kabalo ko, dili ko nimo pasagdan. Sama ba kang Shadrach, Meshach ug si Abednego? Kung imong tan-awon ang kinabuhi ni Shadrach, Meshach ug ni Abednego igsoon, bisan siya, bisan pa og dili miluwason sa imong sa Dios nga mong gialagaran, dili gid mi mo simba ni anang imong Dios king Nebukadnezar. Pero kung iya ming luwason, maayo kayo. Ang pagsalig tinuod nga kasing-kasing nga pagsalig sa atong buhi nga Dios igsoon, walay kahadlok sa bisan unsa nga mapahitabo sa nagpalibot sa iya. Walay kahadlok sa bisan unsa nga mga sakit o mga viruses nga moabot sa tibuok kalibutan. Igsoon, ang pulong sa Ginoo mao mo gini atong basihan nga maghatag sa tuwag kalig-on. Mao mo gini atong basihan nga makapadayon ta nga malig-on sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Praise the Lord. Okay, unsa may atong buhaton aron atong maangkon ang kalipay o kalinaw. Sa panahon karon, halos kadaghanan sa mga katawhan karon walay kalipay, pulos kabalaka, walay kalinaw tungod ni ining mahong panghitabo karon. Ilabi na kung magsigi ka og tanaw sa social media na pulos katumanan sa mga propesiya ni Nostradamus og nila pa natuman na gyud kung unsa ang propesiya ni Nostradamus. Apan ang sikreto aron makaangkon ka og kalipay o kalinaw naa diha sa pulong sa atong buhi nga Dios. Ayon siya kaganina, salig sa Dios tibok mo kasing-kasing o sa ayaw pagsalig sa imong kaalam. Ingon pa gid ang Romans chapter 15 verse 13, ang pulong sa Dios, ingon siya, ang Dios nga tinubdan sa paglaom, maghatag usab kaninyo kalipay o kalinaw. Okay, kinsa ang mohatag sa kalipay o kalinaw? Ang Dios nga mao'y tinubdan sa paglaom, imong gituuhan, imong gisaligan. Unsay may pamaagi para maangkon nimo o madawat nimo ang kalipay o kalinaw? Ingon siya, tungod sa inyong pagtuo kaniya, aron pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo mosamot kadako ang inyong paglaom. Tungod sa imong pagtuo igsoon, makadawat kag kalipay, makadawat kag hingpit nga kalinaw nga gikan sa atong buhi nga Dios, o pinaagi sa gahom sa balaang Espiritu Santo mosamot kadako ang imong paglaom, mosamot kadako ang imong kasiguraduhan sa imong kinabuhi. Ingon ana ang pulong sa Dios igsoon, sa diha nga tuuhan nato atong buhi nga Dios, sa diha nga saligan nato atong buhi nga Dios, bisan unsa pay mahitabo, naay kalinaw nga ihatag sa Dios sa atong kinasuluran nga dili mahatag sa kalibutan, naay kalipay nga naa sa imong kinasuluran apan dili mahatag
nga wala o dili mahatag sa kalibutan. Praise God. Bisan pa ang mga tao diri igsoon sa kalibutan, adunay daghang mga pahandi, grabe ka dato, pero kung mong tan-aw na ilang kinabuhi igsoon, ay kalinaw. Magkinahanglan pa sila gwardiya para magbantay sa ilaha. Mayon ka nga, Pastor, malinawon man na sila, malinawon ka na sila diha. Pero kung malinawon, naay kalinaw, imo kinasuluran igsoon, wala kay gwardiya. Nga naman, ang imong gwardiya ang Dios, ang mga anghel sa Ginoo, nakakipagsalig sa Dios, diyan imo makita igsoon ang mga tao nga adunay kalinaw. Yes, tama sila kalipay. Pero kalipay lang nga naan ning kalibutan na. Ang kalipay nga gikan sa Dios igsoon, dili ko sure, dili man pud tanan, but sure jud ko nga kana nga kalipay dili gikan sa atong buhi nga Dios, especially katong mga walay Kristo, especially katong walay relasyon kang Ginoong Hesukristo. Amen. O kanang tanan mga igsoon, madawat lang nimo ang kalinaw ug ang kalipay gikan sa atong buhi nga Dios, sa diha ang imong tuuhan, sa diha ang imong saligan ang pulong sa Dios. Amen. Ngayon siya, kailangan ibutang nato kanunay sa atong mga ulo nga mas maayo pa ang giandam sa Dios alang kanato. Mingon ka sa atong kinabuhi karon, Lord, unsa naman ni? Marag grabe naman gyud ang panghitabo sa kalibutan. Marag unsa naman ni akong kinabuhi diri sa kalibutan karon, mura man og wala ko'y paglaom, grabe ba ka, unsa ba ni? Pangit kayo ang istorya, batig soon, una-una kanunay, ang Dios na ay giandam ka nato. Ay mga panalangin, ay giandam ang Dios sa atong kinabuhi. Amen? Kay ang Roma chapter 8 verse 18, ang pulong sa Dios na gaingon, alang kanako, ang mga pag-antos karon dili ikatandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga maangkon nato unya sa umabot. Ingon sa Apostol Pablo, yan siya alang kanako, ining mga pag-antos nga akong nasinatian karon, sa bisan unsa mga kasinatian sa kinabuhi nga sa Apostol Pablo, dili kini katandi sa maayo kaayo nga kahimtang nga akong maangkon unya sa umaabot. Kinsa may ginadasig kini kita mga igsoon? Ang pulong sa Dios nagadasig ka nato nga ikaw, ako, ginadasig ta nga ayaw huna-una ayaw padalan ina mga pag-antos ng imong giantos karon kay kana mga pag-antos lumalabay lang. Apan ang Dios nagaandam ug mas maayo kaayo nga kahimtang nga imong ma-enjoy, imong maangkon, imong madawat, imong masinati sa imong kinabuhi sa umaabot. Kung dili man ta mo enjoy diri sa kalibutan, I believe 100% dito sa langit, igsoon, mo enjoy ka sa pagkamaayo sa Ginoo. Mo enjoy ka sa tanang butang, giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Pero dili jud ko mo to igsoon nga dili ka mo enjoy diri sa kalibutan. Kaya nga naman, klaro, kapilan na ako nagibalik-balik sa inyo nga ang nasod masina bato kanimo. Ikaw nga church, ikaw nga adunay Kristo, ikaw nga adunay pagsalig ug pagtuo kay Kristo. Imo nga masinati ang pagkamaayo ug ang mga panalangin nga giandam sa Dios sa imong kinabuhi. Amen. Sa mga panghitabo sa kalibutan karon, dili kita angay nga mahadlok o mabalaka. Nga naman, tungod kay usa sa daghang mga rason kung nganong namatay si Jesus. Diba, atong gidatunan every Wednesday nga mga rason nganong si Kristo namatay dito sa cross. Ato nang taang karon ikson, isa sa mga rason nganong namatay si Kristo dito sa cross. Mo nang dili ta angay mabalaka, dili ta angay mahadlok kay naman. So sa iyang rason, mao ang pagluwas kanimo. Mao ang pagluwas kanako, mao ang pagluwas kanatong tanan ikson. Kaya ang Galatians chapter 1 verse 4, ang pulong sa Dios nagaingon. Ngayon sa in verse 4, gihalad ni Kristo ang iyang kaugalingon aron mapasaylo kita sa atong mga sala ug aron maluwas niya kita sa kadautan nga nagahari dinhi sa kalibutan. Ibuhat niya kini tungod kay mao kini ang plano sa atong Dios. Praise God. Hallelujah. Hangtod nga kita mamatay o hangtod nga si Kristo mo balik aron pagtukod sa iyang gingharian,
nagapuyo kita niining grabe kadautan nga panahon karon. Munang sa diha nga ang Biblia nagaingon nga gihatag ni Kristo ang iyang kinabuhi aron sa pagpahigawas o pagluwas kanato ni ining dautan nga kapanahonan. Wala kini nagpasabot nga uhaon ta niya gikan ni ining kalibutan. Praise God. Apan iya kitang luwason gikan sa gahom sa dautan nga maoy nagsamok sa kalibutan karon. Kung atong basahon ang Biblia, nagaampo si Jesus sama ni ini alang kanato. Tanaw nato ang John chapter 17 verse 15, ang pulong sa Dios. Mao kini ang iyang ginaampo alang sa iyang mga sumusunod, mao kini ang iyang giampo alang sa mga nagatuo ug nagadasalig diha kaniya. Igsuon, kung ikaw nagtuo kay Kristo, kung ikaw nagsalig kay Kristo, wala nagampo si Kristo nga unta amahan imo na silang kuhaon ining kalibutan na aron makig-uban ni sila kung asa ko. Yes, ning ingon man siya nga kung asa mo to ako, to asa ko, to amo, nagahisgot ka na sa ihang pagpuyo nga ni kanato igsoon. Pero kining iyang ibuhat sa John chapter 17 verse 15, nagaingon siya diha, dili ako magampo nga kuhaon mo na sila dinhi sa kalibutan, ingon si Jesus. Siya kun dili panalipdan mo sila batok kang Satanas. Okay. Usay rason nganong nagampo si Kristo ug sama niini. Ang rason nganong nagampo si Kristo ug pagtubos gikan sa usah nga dautan mao si Satanas nga mo'y nagasamok karon sa kalibutan, mo'y nagadaot karon sa kalibutan nga naman tungod kay kining dautan nga kapanahunan, kining kapanahunan karon nga atong nasinatian, mao kini ang panahon nga kung imo tan-awon, gihatagan si Satanas og kagawasan sa paglimbong ug paglaglag sa tanan nga mga iyaha o mga tao nga wala gipili o mga tao nga walay labot sa kaluwasan. Mao na ni ang panahon igsoon. Ang panahon karon kung imong tan-awon gyud, grabe gid kadautan. Grabe gid kako ng panahon karon. Kung imong tan-awon ibase nimo sa Biblia, murag mauna ni ang panahon nga si Satanas gihatagan na sa katungod, gihatagan na sa kagahom alang sa paglimbong sa iyang mga ginsakupan. Kung imong tan-awon, grabe ang patay, grabe ang panghitabo sa coronavirus. Ingon sila na napoy coming nga mas grabe. Unsa naman na igsoon? Tungod sa ilang paghigugma sa kwarta, tungod sa gibuhat ni Satanas, kung unsaon niya paghawid ang mga katawhan, ang pagsalig sa mga tao, gihadlok nila pag-ayo, ug tungod ni mga igsoon. Grabe na. Ingon si Kristo, wala ako mag-ampo nga kuhaon mo sila, Lord, kung dili imo silang panalipdan. Praise God. Amen? Kisig ganahan na nga panalipdan ka sa Dios. Amen? Ang Biblia nagaingon nga ang tibuok kalibutan ana ay ilalom sa gahom sa usa ka dautan. Kung imong tan-awon ang 1 John chapter 5 verse 19, ang pulong sa Dios nagaingon, kining tibuok kalibutan anaa sa ilalom sa gahom ni Satanas. Apan nahibaluan nato nga kita iya na sa Dios. Praise God. Kita iya na sa Dios. Kining usa ka dautan gitawag kini siya og Dios sa kalibutan. Ug ang iyang pinakatumong mao ang pagbuta sa mga katauhan sa kamatuoran. Kinsa man ni mga tawhana kadtong walay labot sa kaluwasan. Ilaha pang limbungan pag-ayo. Ang Dios niining kalibutan na mo na ang nagalimbong sa ilaha, ang nagadaot sa ilaha. Kay nagaingon ang 2 Corinto chapter 4 verse 4, ang pulong sa Dios na ganyan sila, dili sila motuo sa maayong balita tungod kay ang ilang mga hunahuna gibutaan ni Satanas. Ngano adunay mga tao karon sa kalibutan nga dili motuo sa Dios. Ngano man, ingon pa sa Biblia nga gibutaan sila ni Satanas. Nganong gibutaan man sila ni Satanas? Kung imong tan-awon ba, Lord,
Di ba imo man silang gibuhat, gipakamatsan man nimo sila dito sa cross? Pero nganong imo magitugutan sila nga butaan ni Satanas mahitungod sa kamatuoran? Nganong dili man sila makasabot sa kamatuoran? Kay sama sa kung ginawali na sa ginashare na sa pulong sa Dios kaniadto pa nga ang Revelation chapter 13 verse 8 ug 17 verse 8 kining mga tawhana wala na, apil na sa listahan nga mahimong mga sumusunod ni Satanas. Wala sila'y labot igsoon. Kini mga tawhana dili malipay sa kamatuoran kay nga naman wala sila'y labot sa kaluwasan. Kini mga tawhana dili mutuo sa kamatuoran, walay pagpakabana sa kamatuoran tungod kay nga naman wala sila'y labot sa kaluwasan. Muna ang tinuod niya pagka-istorya igsoon. Ngayon siya, gibutaan niya sila aron dili nila makita ang kahayag sa mayong balita bahin sa gahom ni Kristo. Siya nga mao kayod ang hulagway sa Dios. Si Kristo mao ang hulagway sa Dios, siya ang kamatuoran, siya ang dalan padulong sa langit, walay lain padulungan sa tao, walay laing agianan sa tao, walay laing susi sa tao para makaadto sa samahan kundi si Kristo. Muna igsoon ang imong relasyon o imong pagsalig kay Kristo ikinahanglan na nato. Kaya nga naman mao na ang atong basihan sa ato ang susi nga makasulod ta sige hirian sa langit. Si Kristo. Sa iya. And praise God. Hangtod nga makamatata o makamata ka gikan sa kangit-ngit sa atong espirituhanon nga kondisyon, ang atong pagpuyo nakasink kita sa grabe kadautan nga kapanahonan ug sa mga nagdumala niini. Sama sa panghitabo karon, sama sa usab sa panghitabo niadtong pagsugat nila sa bag-ong tuig. Grabe kabastos sa mga tao, mga walay pakialam katong gibalita sa TV diri sa Davao nga sa diha nga naay mga naay nagalakaw, manglakaw subay sa kalsada na mga riders, mga muagi, ilahang pangbunalan, panguyugon, panghawiran ang mga dili maayo nga dapit. Kung imo makita sa balita mga igsoon, makita nimo ba grabe na gid ang tao. Grabe na ang kalibutan, ang mga panghitabo sa kalibutan, grabe na naputong gibutan sa social media nga gisunog ang daghang mga katawhan ng gisibat. Makita nimo nga grabe na gid kadautan ang kalibutan. Sa diha nga maglakaw ka subay sa dagan ni ining kalibutana, nagasunod ka sa prinsipe sa kagamhanan sa kahanginan. Ang espiritu nga maoy nagapanglihok sa mga anak sa Dios nga mga anak nga mga dili matinud-anon. Ang mga anak nga dili matinud-anon, ang espiritu nga naa sa ilaha o ilang ginasunod ang espiritu sa prinsipe ni ining kalibutan na nga mao si Satanas. Kay ang Biblia nagaingon diha sa Ephesians chapter 2 verse 2 ang pulong sa Dios nagaingon siya, gisunod ninyo ang dautan nga kinaiyas sa mga tao ni ining kalibutan na. Kaniadto sakop kamo ni Satanas nga mao ang hari sa mga espiritu nga nagagahom dinhi sa kalibutan. Ug siya usab ang espiritu nga nagagahom sa mga tao nga masinupakon sa Dios. Praise God. Kung wala kita mahibalo niini, nagsigi lang ka og sunod-sunod kang Satanas. Ang imong gibati nga kagawasan, ginapos na di ay ka. Ginapos sa kahadlok sa balaod, ginapos sa kahadlok sa mga gibuhat ni Satanas, ginapos sa mga butang at dili na nimo mapakita sa uban ang imong pagtuog, pagsalig sa Ginoo. Kung tan-awon diri igsoon ba? Grabe no. Kung dili ta makabantay niini, kung padayon ta magsunod sa mga pamaagi sa kalibutan, ingon ang pulong sa Dios, ginasunod nimo si Satanas. Ginasunod nimo ang pamaagi ni Satanas. Kasi diha nga mahadlok ka, dili na ka makasimba sa Ginoo.
dili na ka makaadtog simbahan alang sa pagdayeg sa tong buhi, para magdasig, makapadasig sa uban. Noon, bisag asa man ta mosimba, pwede man. Pero ang pagdasig, ang kanag-ingon sa Biblia nga ayaw ninyo undanga ang batasan sa panagtikom. Marag mawala na kung aduna kay kahadlok. Ang mga klase-klaseng gatherings, mawala na tungod sa kahadlok. Ingon siya, kung kana nga mapamaagi, ang pamaagi sa kalibutan ang imong ginasunod, imong gikahadlukan, sama ra ka nga nagasunod sa mapamaagi ni Satanas kung imong basahon ang Ephesians chapter 2 verse 2. Ingon ana day ang ka delikado diha igsoon. Amen. Mo din na ang pulong sa Dios kanunay dili gyud siya mopasagad sa atoa. Dili gyud siya mobiya sa atoa. Kay nga naman gipanggat pa sa Ginoo. Gusto siya nga mahimo tang gawasnon sa mga pamaagi ining kalibutana sa mas gi-share atong Sunday nga gi-reveal sa Ginoo sa atoa kung unsa mga sikreto nga mga pamaagi ni Satanas nga mahimong sundon sa mga katawhan sa Dios. But I thank God nga iyang gi-reveal sa atoa, iyang gipakita sa atoa kung unsa ang mga plano, mga pamaagi ni Satanas nga gusto sa Dios nga mapahigawas ta ni anang tanan. Praise God. Hallelujah. Ay basin unya matakdan ta. Basin unya maapil ta sa ilaha. Ang katawhan karon nahimong adunay kahadlok sa mga gibuhat ni Satanas. Nahimong ginapos sa mga butang o mawala ang ilang pagtuo, mawala ilang pagsalig sa Dios kay basin unya matakdan sila. Takdan sila sa maong sakit kay nagpabaya sila. Kung imong tan-awon igsoon kini nga sitwasyon, makita ni mga ginasunod-sunod lang nimo si Satanas. Hallelujah. Kay ang Biblia nagaingon nga ang tao mo ni ang bantayan nato igsoon. Ang tao malaglag tungod sa sala nga nagaulipon kaniya. Moingon ko sa inyo igsoon. Makasala pa ba ang Kristohanon? Yes, makasala pa. Mayroon ka nga nahadlok raman ko tungod ka nang ko anak. Buta nga. Kung imong tun-an ang Biblia igsoon, sa diha nga nahadlok ka, kinsa may mong ikahadlukan? Si Satanas? Kinsa may mong ikahadlukan? Ang gibuhat ni Satanas nga viruses? Kung kana imong ikahadlukan igsoon, usa din na siya kasala. Nya ang kadelikado pag yun, kay pag maulipon ka sa sala, malaglag, nay kalaglagan. Pero wako na ingon nga malaglag ka hangtod sa forever. Malaglag ka nga di na ka ma-impyerno. Wala siya nag-ingon igsoon. Maglaglag ka diri sa kalibutan sa unsang pamaagi, daghan nga mga pamaagi, usahay mawad anak kag trabaho, usahay mawad anak kag pagsalig, usahay ang imong pamilya magutman na tungod kay di na ka mogawas, tungod kay nahadlo ka. Ingon ang 2 Peter chapter 2 verse 19. Yan siya, gisaad nila ang kagawasan ngadto sa mga musunod kanila. Apan sila mismo malaglag tungod sa sala nga nagaulipon kanila. Okay. Naay mga tao kaniadto nga naga-share sa ilaha nga hatagan mo og kagawasan kung mosunod kamo kanamo naay kagawasan nga inyong madawat. Naay mga tao nga mo share sa inyo karon nga mahimo mong gawasnon kung inyo ning sundon. Mahimo mong gawasnon sa diha nga mga lagad mo sa Ginoo. Mahimo mong gawasnon tungod sa inyong relasyon sa Ginoo. Mahimo mong gawasnon tungod sa inyong pagtuo, pagsalig sa Ginoo. Apan sa iyang giingon, apan sila mismo, ang nagatudlo mismo, nga nagsaad og kagawasan, malaglag tungod sa sala nga nagaulipon kanila. Okay, sa to pa, kung imong tanawon diri, nakasala sila, unsa di silang sala? Nga malaglag man sila. Unsa ilang ikadlukan igsoon? Kay ang tao ulipon sa bisan unsa nga nagagahom kaniya. Kung ang kahadlok nagagahom diha kanimo igsoon, ulipon ka sa kahadlok. Kinsay nagbuhat sa kahadlok? Si Satanas. Di ba? Pantayanan. Mo nay ang pulong sa Ginoo igsoon, dili gid siya mopabaya sa ato. Kanunay siyang mapahinumdom. Kay ang pagkahadlok igsoon usa na kabutang nga imong ginasunod si Satanas. Imong ginasunod ang tao nga nagabuhat ni ana. Amen. Praise God. Hallelujah.
Ang kadaghanan nga paghilak alang sa kaluwasan diha sa Biblia. Mayon ka, Lord, luwas sa intaon ko, luwas ako gikan sa akong pamilya nagutman, akong pamilya nagmasakiton, akong pamilya grabing pagkinahanglan. Lord, luwas ako, Lord, gikan ining panghitabo. Unsa ba ang biblikal nga tubag? Ang biblikal nga tubag ato makita sa diha sa Roma chapter 12 verse 2 nga nagaingon. Dili kita magpahiuyon niining kalibutan na apan atong ipabag-o ang atong mga hunahuna. Unsa may giingon sa Ginoo? Dili ta magpahiuyon nining kalibutan na, dili ta magpadala nining kalibutan na, dili ta mosunod kung unsa ang mapamaagi nining kalibutan na. Ipabag-o sa Dios ang imong hunahuna, ipabag-o sa Dios ang imong kinabuhi, ipabag-o sa Dios ang imong kasing-kasing. Kaysa diha mapabag-o nimo sa Dios ang imong kaugalingon, mawala ang kahadlok. In other words, mahimo kang gawas nun. Mahimo nga walay makalimbong diha kanimo. Even kini panghitabo sa kalibutan karon igsoon, dili makalimbong sa imo, dili makapahadlok sa imuha. Naa sila dinhi karon, apan pagkaugma mahanaw na sila. One slaving fad follows another. 30 ka tuig gikan karon. Kung imong tan-awon kanang tato, may kag wow, ninduta kay ni siya. Wapo siya tan-awon. Pero 30 ka tuig gikan karon igsoon. Ang tato dili na siya marka sa pagkagawas nun. Apan magpahinumdum na sa imuha nga dili mapapas o dili mawala, hiuyon ka sa kalibutan o nagpahiuyon kaniini. Praise God. Ang kaalam nining kalibutan na karon, binuang lang kung maghisgot kita mahitungod sa walay katapusan. Igsoon, ayaw tuguti ang uban o imong kaugalingon nga malimbungan ka. Kung aduna ka nato dinhi karon nga nagahunahuna nga maalamon siya sa karon nga panahon, himua ang imong kaugalingon nga walay alamag. Aron mahimo kang maalamon atubangan sa Dios. Tungod kay ang kaalam nining kalibutan na binuang lang atubangan sa Dios. Kay ang una Korinto chapter 3 verse 18 to 19 nagaingon. Ingon siya, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Aduna kaninyo naghunahuna nga maalam siya base sa tawahanong kaalam. Angay niyang isalikway kana ang kaalam aron mahimo siyang maalam sa mata sa Dios. Kay alang sa Dios ang kaalam nining kalibutan na binuang lang. Kay ang kasulatan nagaingon, dakpon sa Dios ang mga maalam sa ilang pagkalimbungan. Ang pulong dito sa cross nahimong binuang alang ni adtong wala maluwas. Nagaingon ang 1 Corinto chapter 1 verse 18. Dakpon sa Dios o kata nga kaalam nga dinhi sa kalibutan dili na magsilbi sa atong Dios. Binuang lang na siya. Wala na ipulos sa tubangan sa Dios. So unsa ba ang kaalam sa Dios sa atong panahon karon? Si Kristo mao ang kaalam, di ba? Mao kini ang dako kaayo ug makapalingkawas nga kamatayon ni Kristo. Si Kristo siya ang manununod kung ikaw nagatuo diha kaniya, ikaw ang magasunod kung unsa ang gipangbuhat ni Kristo. Hallelujah. Ang Dios igsoon dili gid siya mapasagad sa atoa. Sa atong panahon karon, dili ta magpabilin nga magsalig sa atong kaugalingon. O dili magsalig ta sa balang espiritu nga amoy magagiya sa atoa. Tungod kay siya lang ang makatudlo sa atoa sa insakto. Amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Igsoon, hinumdumi kanunay nga gamhanan, nga ang gamhanan manggugubat uban kanimo. Sa bisan unsa mga panghitabo sa kalibutan, ibutang nimo sa imong kasing-kasing unahuna nga ang gamhanang manggugubat uban sa imuha. Kaya ang Zephaniah chapter 3 verse 17 nagaingon, ang Ginoo nga imong Dios kauban nimo. Ang gamhanang manggugubat nga muluwas siya makabaton o kalipay diha nimo. Diha sa iyang gugma dili ka na niya badlungon apan magalipay diha kanimo uban sa pag-awit. Ang Dios nga gamhanan kauban nimo sa imong pagpakigubat, pagpakig-away dinhi sa kalibutan karon.
Bisan unsa mga kasinatian sa kinabuhi ang Dios uban kanimo. Amen. Dinhi sa kalibutan tinuod nga daghan og mga pagsulay. Apan bulahan ang mubarog taliwala sa mga pagsulay. Amen. Padayon lang, ayaw atras, ayaw surrender, kay adunay kabulahanan. Kaya sa Santiago chapter 1 verse 12 nagaingon, bulahan ang tao nga mubarog taliwala sa mga pagsulay. Kay human niya madaog ang mga pagsulay, makadawat siya sa kinabuhi nga walay katapusan. Ingon nga ganti nga gisaa sa Dios alang sa mga nahigugma kaniya. Igsoon, arong gabion ang pulong sa Dios nagapahinumdum kanato. Ingon siya, kung may mga problema, mga kasinatian sa kinabuhi, padayon. Na mga pagsulay, padayon sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon nga lig-on uban sa tabang sa balang espiritu, uban sa tabang sa tumbuhi nga Dios. Padayon nga adunay kaisog o pagsalig sa pulong sa tumbuhi nga Dios. Padayon sa pagtuo o pagsalig sa tumbuhi nga Dios. Padayon og isentro nimo ang imong kinabuhi ato sa Dios. Dili nato ipahiuyon ang atong kinabuhi atong mga pamaagi dinhi kalibutan na, kun dili pahiuyon nato sa mga pamaagi sa atong buhi nga Dios. Kaya nga naman siya lang ang makadala sa tuwa sa insakto. Siya lang ang makapalig-on sa tuwa. Siya lang ang makatabang sa tuwa sa tanan nga mga pamaagi. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. O mga igsoon, dinhi lang tama ng pulong sa Dios. I know and I believe nga ang Dios nakabalo sa tanang butang. Ang Dios ang magadagdag pa sa tuwas pagpasabot niini kung unsa pa ang angay natong mahibalaan, angay natong masabtan sa pulong sa tong buhi nga Dios. Amen. Praise the Lord. Mag-ampo ta mahanam nga langit nun mapasalamaton kami nining matahom nga kaibiyon. Salamat sa imong mga pulong nga kanunay nagapahinumdum kanamo, kanunay nagagiya kanamo. Salamat amahan sa tanang butang imong gibuhat o sa tanang butang imong pang pagabuhaton. Dalaygon ka sa walay katapusan. In Jesus name. Amen. Amen. Praise God. Magapadayon ta dito sa ato ang communion. Ibayon nato ang bread. Asa atong ready. Sa gabi nga kibudhian si Jesus mikuha sa tinapay, nagpasalamat siya sa Dios. Ug iya kining gipikas-pikas, ug iya gihatag sa mga tinun-an. Ug mingon siya kining nga bread nga nagsimbolo sa akong lawas nga may nagantos alang kining buhata kini alang sa paghandom kanako. Lord Jesus, salamat Lord sa imong pagkamaayo God. Salamat Lord sa imong gugma, imong gibuhos alang kanamo. Kini nga pan nga nagsimbolo sa imong lawas nga may nagsakripisyo alang kanamo, nga pinaagi sa imong labod kami nga ayo. Salamat Lord Jesus tanang butang. Nagaingon kasi mong pulong kung unsa ka karon mausab kami. That's why amo nang gina-claim sa mga kinabuhi nga amo nang ma-enjoy, amo nang madawat ang mga kaayuhan, among gibayaran dito sa cross. O nagpuyo ka nga malipayon, malinawon, walay kahadlok sa balatian, walay kahadlok sa kaaway, o sa mausab kami. Dalay ko na ka Lord Jesus, walay katapusan. In Jesus' name, Amen. Let us eat the bread that symbolizes the body of Christ. Praise the Lord. Tayo na to ako pa. So sa mga gabi si Jesus, may kuha sa kupa o may pasalamat sa Diyos. O kining gihatag siya matinan natin yun siya. Kining ako pang nagsimbolo sa akong dugo, may nagdala sa bagong kabinante. Bahatakin nila sa paghandom kanako. Kaya sa matag kaon sa matag inyo ni ini, inyong gimatala kamatayan ni Kristo hangtod sa iyang pagbalik. Lord Jesus, salamat Lord sa imong kamaayo. Salamat Lord sa imong dugo nga imong giula ito sa cross sa Kalbaryo alang sa imong kabulahanan. Nga pinagi sa imong dugo Lord kami napasaylo sa imong mga sala gikan sa imong pagkabata karon hangtod sa imong pailog ka. Lord Jesus, salamat sa tanong butang. Ya sa imong dugo nagadagayday ang mga kaayuhan ug mga panalangin. Sa Lord, amo ginadeklara sa imong kinabuhi amo nang madawat, amo nang masinati. Well, nagapaabot kami sa imong pagbalik. Lord Jesus, salamat sa tanong butang. In Jesus' name we pray. Amen. Let us drink the wine that symbolizes the blood of Christ. Praise God, Lord. Salamat. Ini matahong magkagabiyon. Salamat, God, sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong, God. Salamat, Ginoo, sa mga katawhan nga kanunay nagasubaybay. Niining maong bulahaton. Salamat sa imong pagpakikuban kanila. Pagpanalangin kanila. Salamat sa imong paggiya kanila. Pagtabang kanila in every way. Salamat, Father, even ang pamilya sa inyo covenant in Christ. Sa Pastor ni Orod Kiatson, uban kay Steriani, God, salamat Ginoo sa pagtabang kanila in every way. Salamat, Lord, sa kusog, sa mga panglawas, sa financial, physical, material, and spiritual, Lord,
provision sa ilang kinabuhi, God. Salamat sa iyong paggamit kay Pastor ni God, uban sa tibok pamilya sa inyong kabinet in Christ. Salamat sa iyong pagpanalangin, pagpakiguban, Father. Salamat, Ginoo. Even ang tanang miyembro, God. Lord, I declare blessings upon blessings. Lord, I declare favor upon favor, God. Knowledge and wisdom, even, Lord, sa mga kaigsuunan nga nagasubaybayan ini, gikan sa tibok kalibutan, Father. Salamat, Ginoo, sa pagpakiguban kaila sa among mga loved ones, sa tanan, Ginoo. Salamat, God, sa iyong pagbisita sa ilang kinabuhi, Lord. I declare strength, Lord. Miracles upon miracles sa ilang kinabuhi, God. I declare knowledge and wisdom. I declare favor, God, even, Lord, sa nasod sa Pilipinas, sa nasod sa Israel, Lord. I declare blessing, shalom, salvation, Father. Even, Lord, sa Presidente, God, sa tanang nagdumala sa mong nasod, uban sa umiyaw diri sa Davao. Salamat, Ginoo, sa pagpanalangin kanila. Salamat, Ginoo, ang pagkamatarong, Lord, magdahari sa mga kinabuhi. Salamat, Father, sa tanang butang yung gibuhat sa mga kinabuhi, Father. Salamat sa kalipay, sa kalinaw, God. Even, Lord, taliwala na ini mga pahitabo karon, God. Lord, I know and I believe and we declare, God, nga ikaw, God, Lord, magapamuhat sa mata ko sa Ginoo. O salamat, God, your will be done, Lord, para sa mga kinabuhi, para sa mga katauhan. O salamat, Ginoo, ang source of income alang sa mga katauhan, God. Ang connection, God, alang sa mga katauhan, Ginoo. Ang opportunities, Ginoo, yung mga ibubo sa ilagad, masin natin ilagad ang imong hingpit nga kalinaw o kayong pagpanlipod karong mga tuig, Ginoo. Salamat, Ginoo, ikaw maghanay sa tanan. Salamat, God, karong gabi una sa pagpadayon nga pagpamuhat sa mga katauhan, Ginoo. Salamat, Ginoo, ikaw makikuban, ikaw magapalangin o kang salamat, Ginoo, Holy Spirit, amo kang gina-acknowledge sa mga kinabuhi tungod kay kung wala ka sa mga kinabuhi, wala gid mi mahimo. Salamat, Angel of the Lord, sa pagprotekta, pagbantay sa mga katauhan sa Dios in the mighty name of Jesus. O kini coronavirus, we bind you in the mighty name of Jesus. Wala kay kahom diri sa nasod sa Pilipinas, especially diri sa Davao region, in the mighty name of Jesus. Salamat, Lord, sa tanang butang. Salamat, Ginoo, sa imong pagkamaayo, God. Salamat sa imong mga walay pagluban. Ang Dios magapanalangin kaninyo, ang Dios makig-uban kaninyo, ang Dios magagiya kaninyo, magatabang kaninyo sa tanang mga pamaagi. Ang Holy Spirit mao'y tudlo kaniyo sa tanang mga pamaagi, magahatag sa mga oportunidad, magahatag sa connection alang sa inyong source of income sa tanan inyong pagkinahanglan. O ang Dios makiguban, magapanalangin kaninyo hangtod sa walay katapusan. Ang dungog ug himaya diha lang sa tong buhi nga Dios, nga gamhanan takos ni ining tanan nga modawat sa mga pagdaig sa mga katauhan sa Dios. In Jesus na mighty name we pray. Amen. Okay, amen. Salamat, mga igsoon sa kahigayunan. Salamat ug mga adlaw makita-kita na sabta sa balay alampuanan alang sa pagdaig, pagdinasigay alang sa mga katawhan sa tong buhi nga Dios. Amen. Bye bye. God bless. Ingat. Praise the Lord.